Moabot na sa 57% sa kitibuk-ang barangay sa Rio 7 ang hingpit nga nadeklarar nga drug-cleared o drug-free sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-7. Bot pasabot niini, sobra na sa katunga og moabot sa 43% na lang sa mga barangay sa rehiyon ang nagpabiling adunay dako pang suliran sa ilegal nga drogas. Ang pagpaubos sa mga barangay isip mga drug-cleared gisugda di atong tuig 2017. Isip kabahin sa pag-alkontra sa epekto sa ginadling drogas ngadto sa kabarangayan. Matod ni Lia Alcantara ang tikpamaba sa PDEA-7 nga sa labing uwahin nilang talaan, moabot na sa 1,592 ka mga barangay ang gideklarar nga drug cleared og 116 niini ang drug free sa kinatibuk ang 3,003 ka mga barangay sa rehiyon. Pagklaro ni Alcantara nga ang pagdeklarar nining mga drug cleared o drug free barangay niagi kayod og insaktong proseso. Din adunay mga rekisitos nga kinahanglan makabot ang usa ka barangay. Una sila ideklarar sa PDEA-7 nga drug cleared o drug free. Wala usab kay nagpasabot nga wala nagay droga sa usa ka barangay nga madeklarar nga drug cleared. Apan adunay konkretong gibuhat ang barangay kalabot niini. Kini naglakip sa paghatag og aksyon sa maong mga drug user o pusher sama sa pagsumbong sa mga otoridad o baka pagpaubos niini sa mga nagkadiyang paagi sa recovery og treatment. Aron usab nga hingpit nga mamintinar ang ilang status isip drug cleared o drug free. Sa pagkaron wala ra hinoy barangay nga nabakwian sa ilang pagka drug cleared o drug free sumala ni Alcantara. Gihulagway ni Alcantara nga dako og impact ang pagpaubos sa drug cleared o drug free sa usa ka barangay sa padayon usab nilang kampanya nga batukan ang ginadling drogas sa komunidad. Positive man pod mi sir nga ang ubang barangays nga wala pa na drug cleared naningkamot gyud na sila. Kaysa una man gud naapoy perception nga ay di ta magpa drug cleared kay kanang kung naay operation sa atong barangay drug cleared ta nya naay operation mabawi ra dayon. So marg na-address na siya nga misconception nga dili actually na siya kanang tinuod no nga kung naay drug operation sa inyong barangay kay automatic mabawi ang inyong ang status. In fact, kanang continuous conduct of anti-illegal drug operation, it's part of the drug clearing process. Kay wala mo gud ni gikural, sa permi na mo ni explain, wala mo gud ni gikural atong mga barangay. So there is always the possibility nga masudlan or naay mobalik, no, naay resurgence. Ang importante diha is naay strong ang monitoring sa barangay nga ma-identify nila kung kinsa tong nisulod or nibalik. Samtang gipadaplin sa PDEA-7 ang obserbasyon sa kadaghanan nga mas ni grabe ang ginadling drogas karon itandi sa miaging tuig. Kini gumikan kay gibutyag ni Alcantara nga mas gamay ang kantidad sa ginadling drogas nga ilang nasakmit gikan sa Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga itandi sa miaging tuig. Mas daghan usab ang ilang gipahigayong operasyon batok sa ginadling drogas itandi sa miaging tuig. Usa sa nakitang hinungdan niini sumalan ni Alcantara mo ang kaaktibo sa nagkadiyang barangay sa pagtabang sa PDEA kalabot sa presensya sa ginadiling droga sa ilang mga lugar. From January to July 27 as of yesterday, sir, for PDEA operations lang niha and those joint with other law enforcement units, we have already conducted a total of 91 operations, anti-illegal drug operations, 47 of which are considered high-impact operations. Katong mga drug den, dismantling of drug dens, isa na. So sa drug dens, atay 40. So out of the 47 high impact operations nato, 40 atong dismantling of drug dens, and we have arrested 229 drug personalities, 190 of which are considered HVT or high value targets, and naka-confiscate na ta og 28,307 grams of shabu or around 28 kilos, sir, and it is valued at 192,557,938. So mga 192.5 million pesos ang value. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.